Kumusta? Kumustang mga pasaway? Asa naman mo ron? November 6 on Thursday karon 2023. Nangita na po kong mga pasaway. Mga pasaway na mga bata, bisag mga matatanda. Asa naman mo karon? Smokin'. Pangitaon ta mo, sige ra mong sulusuri di sa oras sa gabi. Pag nakita ta mo, adtuon ta mo, og hilaon sa kangit-ngit. Andam lang yun mo, mga bata. Bisag mga dagko na. Dis oras sa gabi, sige ra gyapon suloy-suloy. Sige magpabuyag sa inyong mga giniginikanan. Ha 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 ha.